Rin ako, Gamay na to. din ako mag-vlog. Ako. What's up guys? Welcome back sa aming YouTube channel. So, for today's video is magmukbang me. And then, kamantay man siguro mo na wala si Romel. To siya sa sala na Mina of Music. So, wala siya kay Bao nga ako asyang i-prank. Prank na to siya. It's time for me to prank. Nitaw. So, mo din ni ang mga pagkaon nga amo ang imukbang. So, mo na guys. Mo ni among imukbang. Kani, saging nga pinirito. Murag, pagod lang siya. So, okay na eh. At least makaon, di ba? Unya, limonsito. Unya, toyo. Putay asin. And then, naputay piyabas. Unya, naaputay sili. So, ang akong i-prank ni Romel is magama ko og sausawan sa amoang sa tong bayabas, sa limonsito. O ang among tusluanan is tuyo. Andam ko og duha ka sudanan sa amoang sauce. And then wala siya kay Bao nga katong isa ka sudanan or iyahang sauce gyud. Mo toy gibutangan na og daghang sili. Diba? Daghang sili niya. Unsa ka iyang reaction nga grabe man kahang. Daghan biya kaayo masili. So, prepare na kong tuyo. Tuyo. Gamay lang na tuyo. Then, ari po, tuyo. Nga. Yan ang sili. Putos lang ko. Silupin sa kamot guys kay. Basin og kuan. Wala na ba kuy? Wala magud mi. Luklukan sa sili. Hello! Tubaan ako. So, magbuak na taong sili. Sa iya harapod nga sudlanan. Iya harapong tusluanan ni Romel. Oh my god. Gahi. Unsa kay reaction ni Romel guys? A few moments later. Human ako pusa sa mga sili guys. So karon, sudod atong buhaton is ato ana siyang i-strain para dili mailhan nga naay sili ang iyang tusluanan. Ha. Dili mailhan nga naay sili. Nahuman ako og pusa sa mga sili para sa iyang sauce. Mo ni iyang sauce kani kana. And then para harami og sudlanan. Kani ako din kani iya ha. Para harami og sudlanan para dili siya makahalata ba. Okay. So tawagon lang nato siya para magsugod na taog mukbang with prank. So, nara siya guys. Nagsilpon-silpon, nag-headset. Dali na, be! Tala! Sa? Let's go! Magmukbang na to! Tatanaw po ko sa liga. Unya na nang salida. Magmukbang sa ta. Sige. Unya na magbukbang? Dali na karon na ta magmukbang. Wow. Dali Dugaya, oy! Ha? What's up Mga kabaro, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon ang gagawin natin ay magmumukbang tayo. Ayan. Ano bang tawag nila? Mukbang o ano? Basta mukbang. So ito yung kakainin natin. Ito yung maliit na bungon. Ayan. Gago! Yan. Limonsito sa Bisaya to. Bisaya. Sa Tagalog. Kalamansi. Oh, kalamansi. Tapos ito, bayabas. So, alam niyo sa Tagalog to, bayabas din. Sa Bisaya, bayabas pa siya. So, kanay siya bayabas. Sa una, miskwila mi. Maozo na yung paborito ka, so, snacks. Storytelling na siya. Kung di mahuman o, hinighuman o kuhan, recess. Busog na may ani kay, siyempre, bayabas. Bisag asa rin mo makitaan. Malibang nga ni, muturok man eh. So, muna siya nga. Daghan siya. Bisag asa. Sa kalibunan, kasagaran eh. So, kani, siya, sambag. So, gikan maminad to sa kuan. Comment down below kung kisay nakarelate na ng mga
nakakaon og mga Bayabas. nga bayabas nga mga elementary pa, di ba? Halos di na kayo musod og klase para lang makakaon og bayabas, mga kuhag bayabas. Ingana na siya. Ingana na siya. So kani nga sambag, istorya po ko. Sige. So kung kani nga sambag po siya, so mo ni ang himo nila nga asin kilid, di ba? Ano ni sinigang mix, di ba? So mo ni siya. So kana na kita nyo naman nga na siya ay mga dahon or something like that. Dahon. So, napa man siya dahon, so fresh pa siya. jud siya. Des niya yung simana pa jud niya gikuha. Fresh kayo ni. So karon asin, pambansang ulam, asin. Asin man siguro na asin. Asin, Yan, pambansang ulam yan. So ito toyo para sausawan natin. So ayan mga kamaro, mag-start na tayo. Wala nang intro. Kinagalit niyo ko. Buy Tapang. Yan, Buy shout Tapang out kay lang, Buy Tapang. malakas. Shout out sa iyo. Yan, siya yung nagpauso ng mga mukbang. Yan. Epo, may nagpaspiso nga eh. Ciao guys. Kani yung kamaro. Kami siya kay Amerikano niya bayabas. So, Dili Amerikano. kayutan is ang kanila iyang panit ay kanang pait bitaw like ay di para sa Bisaya nga tamis gid tanan. Sweet kayo ba? So ayan mga kamaro, unahin mo natin lantakan yung bayabas. So siyang masarap yan. So yung kalamansin namin, kinuha pa to sa bundok ng Arayat. Gago! Bundok na? I don't know. So ito, Mang Apo. Joke lang. yung kinuha namin sa yung isang linggo. Sambag yan, sambag. Tinatawag na sambag, sampalok po sa Tagalog. Masarap to nga ilagay sa yung iba kasi asin lang. Asin lang gikuan. So aga mo So with that twist na naman, so nakahuna mi nga magtuyo na lang tana. With that twist kay so kasi asin na makapuo na. Tuyo kay so Tuyo suka. yan na, tuyog suka. Tuyog suka ne? Tuyog suka. Kay Buy Tapang kinakain tong panit. Kan unya yung ang panit. Oh, no. Ako ang panitan gud. Man eh. Gati, isa man yung butangan man yung busi. Sweet. Saan ka punta? Saan ka punta? Saan ka punta? Anyari sa'yo, anyari. Anyari sa'yo. Tubig. So, yun na guys. Sobrang success. Ayan. Success ng ating prank. Uy, tiwasan na to ang vlog. Uy. Din ako eh. Tiwasan na to vlog. Sige na, itong bukbang. Ibutang nga man yung siling. Kibuk ang hangkadso. Kasi hang kayo. Di man good. Gamay na to. Ako mag-vlog. Ako. So, to guys. Ala, nasuko na kitchen. Bawo, unsa na rin ako. Ala, sorry baby love. Na-prank ka na ako. Sorry. Natapusan na mong vlog guys kay alam nyo na, nang lood ang tao. Oh my God. Guys, thank you for watching. Amping Permi mga kamaro. God bless and
Thank you! See you in our next video. Bye!